So yun, what's up mga ka-90s? Ayan. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ka-90s. Ayan. So, marami tayong laban. Pasensya na nga pala kasi dito tayo araw-araw nakapag-upload. Busy kasi sa work. Ayan. So, pero tuwing linggo ka-90s dumadayo kami sa ibang barangay. Ayan. So, sana unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa lahat ng Spider Vlogger dyan. Ayan. Mga solid ka-90s natin dyan. Sa mga kumuha ng Red Venom Load, ayan, shoutout na rin. Ayan. Ngayon ka-90s ay papakita ko nga pala sa inyo ka-90s ang mga laban namin. I-upload ko lang siguro sa sunod na araw yung ibang videos kasi masyadong marami ka-90s. Sunod-sunod yung mga laban. So, yun lang ka-90s. Sa mga nagpapa-shoutout, andyan na sa screen. Ayan. Sa mga kumuha ng Red Venom Load ulit, ayan. Special shoutout na rin sa inyo. Ayan. Nakikita sa screen din. Ayan. Sana enjoy nyo yung video ka-90s. Ayan. Ay, basta way tabog. Basta way tabog. Hawak lagi yun. Kono. Pati waya. Kuatun kay ma. Despido. Iya tuyo. Kaya tuyo. Nih. Atin ta. Okay. Sir, bila ba? Pero tinabayan mo ni Gay ni wala. Sarga. Salamat. Nay, tagputos ang amo gawa. Ay, nagbigit putos. Ilan tagputos? Kuan. Putos ang ganyan ko nga po nasu. Buyat ya nung. Tapos ini kasi naman nakapaak. Yugar kan. Ay, daw. Dahil pa ka. Daw ka pa makuratan. Ano daw? Sa sinigil ang mga kaso. Puso no, nagdagan nga mo. Kanina nagagabi ko pala yun. Kira lang. Oh, sige. Dua. Bisaya yan. Oy, Bisaya. Oy. Bisaya gini. Apa ka na kung lagi? Dilo. Managang ng badak. Managang ng badak. Paat. Luda na lang. Lamang. Paat na lamang. Ay lang paguyo kang bilangan. Ay lang paguyo kang bilangan. Ang labot may labot to banga. Ang labot to banga. O isa ho. Nagadagan ho. Nagadagan ka na dan. Ila daw ang lawa. Tutundok ko man. Lawan kong diretso. Nanto ho. Away pa mangyapon. Away pagyapon. O balik ka. Nag-away man nag-away. Nag-aarong man na.
Di na butol. Ganti man ang giga. Sa muso. Dito banga ra baga dito. Paat lamang. Kapat pa lamang. Tayo. Dagan. Balik. Balik ka. Balik ka. Patang ko yan, may paat ng kuya mo eh. Pagyan. Balik ka, dude. Jawa. Oh.